silikot guys, oh, nag-harvest niyo. Nag-harvest ko sa akong silikot. Meron yung harvest silikot. 지금 이 설렘이 훨씬 내겐 소중해. Harvest na. Muna among konti unod guys, oh, buyag. Guys, makapalitag bugas guys. Kok kayu siya, oh. Kok siya guys. Silikot. Manumahin siya isabol guys sa sampay na mga sudo. Ang silikot mo niya, magsabaw mo niya. Ang sagol. Sagol. 틱탁